Nunot sa pagsaka gidaghanon sa mga tinun-an sa Marigondon National High School, kakuwangan sa mga magtutudlo, lingkuranan, lamesa ug classrooms mitumaw na usab. Tiluan meron dina sa report. Gikan sa 40 ka mga section sa grade 7 sa miaging tuig, karon miabot na kini sa 44. Ug ubay-ubay niining maong mga sections, miabot na sa maximum absorptive capacity sa DepEd nga 45 ka mga tinun-an matag section. Busa bisan kun hangtod Agosto pa ang enrollment, wa na sila mudawat ug dugang enrollees alang sa grade 7. Sa miaging school year, miabot sa 6,137 ang ilang mga tinun-an, apan karong tuiga miabot na kini sa 6,715. Dili ko gusto nga congested og maayong classroom. Especially wala pa tayong mga lingkuranan, kuwangan tayong facilities like lingkuranan o lamesa. Ongoing akong pagpahimo og mga table para sa mga classrooms nga kuwang og table. Mudawat pa hinuon og enrollees ang Marigondon National High School alang sa grade 8, grade 9 ug grade 10. Apan matod sa ilang principal, Garvin Vilos, limitado ra usab ang gidaghanon sa mga tinun-an nga ilang dawaton tungod usab sa kakuwang sa mga magtutudlo. Gikan sa 236 ka mga magtutudlo sa junior high school sa Marigondon sa miaging school year, karon anaa na lang sa 219 ang nagpabilin tungod kay sagad kanila nanrabaho na abroad. Unya wala kay ko mo open aning kuwang diri sa grade 8, 9 ug 10 tungod kay daghang na resign nga teachers. So pag daghang nang resign nga teachers, need ko nga na-replace. Karon kun i-replace na unta ko, adto man gihatag sa akong satellites ko. Subay niini, subling mo patuman og duha ka shift sa klase ang maong tunghaan. Ug kay nadugang ang subject nga National Math Program sa matatag curriculum ilabi na alang sa grade 7, mihimo usab sila og adjustment sa oras sa klase. Busa ang klase nila karon magsugod na sa 5:30 AM hangtod sa 12:15 PM. Samtang ang afternoon shift magsugod sa 12:30 PM hangtod sa 7:30 PM. Samtang ang mga classrooms nga gikinahanglan untang ipa-demolish, gipagamit lang una. Sama na lang niining Tanchi Ling Building nga gawas nga alimuot na magtu pa ang classrooms kun kusog ang uwan tungod sa kadaghang mga buslot sa kisami. Si Teacher Marjorie Bilarma nga karong tuiga lang na destino sa Marigondon High School nangita na og mga pamaagi. Amwara na siyang kuanan og baldi kung mutulog yun siya og kusog. Kanya ang mga bata kay likay lang namo siya sa tulog. So kami ra mag-adjust diri kung saan na mo ang setup arrangement sa mga bata. Okay ra. Dili. Dito ko sa DPWH atong last week, kung matuman na ba itong i-promise nilang ibutang sa kuha, wala pa kuno naka-line up. Nya, umabot man ang budget, pagkitaon pa, i-raffle pa, kung kinsa na po yung matagan. Hinuon matod sa principal, nagpatabang na sila sa DepEd Lapu-Lapu City Division aron makapangayo og pondo aron mapaayom-ayom lang una ang mga buslot sa atop ug kisami. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.